Gipasalig sa kapulisan sa Moalboal nga taliwa sa insidente sa pagpatay ni adtong Mayo silang lungsod, nagpabilin nga luwas ang mga bisita og mulupyo sa maong dapit. Kinibisan nga ang maong krimen nahitabo do lamang sa munisipyo sa Moalboal ug mismo sa police station. I can give the residents of Moalboal 100% assurance no nga although di man nato makontrol ang hunahuna sa tao, but as far as I'm concerned, during my stay here, I should make it sure that the same incident would not be happen again. Mayo ning tuiga, giposil patay ang 28 anyos nga lalaki nga giilang si Jellord Tapales. Padayong nangayo og hustisya ang live-in partner ni Tapales kapin usa ka buwan human sa krimen. Kinitungod nagpabiling gawas nun pa ang suspect. Gibutyag ni Lorraine Cabusog, live-in partner ni Tapales, subo alang kaniya og sa pamilya sa hinigugma ang kalit ni ini nga pagtaliwan, nga naatol pagyod sa kalingawan silang dapit. Naglihok yung ko ma'am for the para matagaan yun justisya ma'am kay naragyod sa atubangan sa akong gitrabahoan siya gipusil, and to think that every day sakit yun kayo gani nga makita nimo nga kada adlaw ka makakita kung asa siya namatay. Gibutyag hinuon sa kapulisan sa Moalboal nga nailhan na nila ang suspect sa pagpatay kang Tapales ug nakapasaka na usab sila og kasong murder. Nagkanayon ang hepe sa Moalboal Police, Police Captain Etelberto Timagos, nga sukwahi sa mga naunang report, dili illegal drugs, apan love triangle ang hinungdan sa pagpatay sa biktima. The nearest one was love triangle, pinaka-motive yun. So mo siya itong nasubay po. So that's why wala kayo naglisod og identify o file po sa case kay na may eyewitness na to nga nakuha. Sugyot sab ni Timagos sa kadagkuan sa lungsod nga hingpit nga himuong mandatory ang pagbutang og CCTV camera sa mga dagkong establishmento ug tindahan aron malikayan ang susamang krimen. Samtang nakig-alayon sab ang kapulisan sa Moalboal sa DILG ug Commission on Elections and COMELEC aron maandam sila sa nagkaduol nga SK ug barangay elections. Days or weeks prior to the election, nag-request o reorientation intended for our policemen so that updated sila unsay mga bagong guidelines, policies being implemented by COMELEC. Kini si Angelica Faisaniel alang sa My TV Cebu.